Ma, napay makaron. Oh, karon pa mo mga ayo nahurot na. Daghan kaayo makaron ni sa lamisa gahapon, wa ninyo gihurot og hob-hob. Tas karon mga ayo mo sa ako. Kabalo na ba agyon mo sa akong batasan? Ako dili ko hilig anang sigig bilin-bilin. Kung naay pagkaon, pagkaon na ibang hatag na. Unsa man lagi tuod pagkaon na dito man magpasko sa laing balay. Magkatol man ang tiil og di kalaag. May gali kay wala ka dito nabuthan o pabuto. Adto dito sa imong ante ko hatong tupperware na gisulan akong spaghetti kay di na po to mauli. Mama, sayuhay pa man, ma. Nangatulog pa man ang tao. Nakatulog pa ng alas 10? Ikaw, kasi ka na magkakatulog. Walang ko'y tupperware makita pag uli na ako. Hulatan ako ba'y makakuha ito kay ipukpuk ko to sa imong ulo. Matapulan mo ha? Gihatagan daw ko ni Ninang og 500. Nasa imo. Ako nang gibalito bugas. Gano man kay imong pangayoon. Kasi imo na pa ni gasto-gasto. Nagkahuna-una na puting alikaglaad. Ikasakit pag yun imong 500 no? Kulang para sa nagasto na ako sa imo. Wara na nagkatunga sa nagasto na ako sa pagpariban sa imong buhok. Matamahal-mahal ba yung anak? Kunya di gihapon masuko sa balay. Hasta gihapon magkatapulan na. Patigali pagkuha sa mga basyo sa cook, di gihapon mabuhat. Ako paghapon magbalay-balay. Kunya pag uli ako paghapon magdigamo. Ang mga hugason dira sa banggirahan, gabi pa na. Wa gyoy nakaako og hugas oy. Naabuton pa ninyo na ako. Then ako mang hugas. Murag ako na lang masiguro itaw aning balay. Kaya ako na may makita sa mga trabahoon. Hinesining mga kalaha o kaldero kay magluto og lechon paksiw. O nasa dinig palit ang mga panakot kay wala panakot dire. Anya na pagtarungag hinis ha ka na nagkauwil-uwil pa ng sulod. Tarungan na paglino na di naman ni mga Ayo, Mads! Oy, Mads, may Ay, Pasko! nagkasuloy pa lagi. May pasto. Ay, nagbalay-balay ko pang hatag aning dinuguan ng sobra gabi eh. Ay, naluto sa gali kong spaghetti with popcorn, Mads. Wa man nahurot. At Ay, ilawa daw ko ano, Mads, kung sa'y lasaan. ay lamis ya kayo, Mads. Lagi ba, nagduha-duha yun kong ari, kaya pinako nag-away mo diri sulod sa balay. Nag-away ba? Nagikasukan ko ng imong inaanak na grabe. Katapunan. Naanag yun na, ang mga bata noon, Mads, sagbira ka na. Magbago na sila, nagbang minyo na siguro. Ang wato niya ka dito sa balay, kaya naipagkaon nito ah. Maadto ra ko niyan. Giingnan kay na ko siya kagabi. Nga mo anto ka dito sa imong ninang. Kaya na to ihatag sa imong na pinaskuhan. Na maulaw daw siya. Giingnan ko anong maulaw ba ang kanapila naman katuigwan nakahatag imong ninang sa imong pinaskuhan. Saro naman sad karon. Aw, naag yun ihatag pa riyang ninong daw sa iyang. Aw, makaduha ka libog yun dahil ni siya karon. 500 sa ako ihatag sa imo, ha, kaya wala na yun ko. Okay ra lang. Gusto ba yun daw anak niya makapalit og cellphone, Mads? Nak, na ato'y kipa dito ang cellphone sa balay, imura kanto, ha? Sige nang. Ako ihatag sa imo niya.